Dugang CCTV ang imuntar sa Tabunok Public Market. Human pipila ka mga tindera ang nireklamo nga gikawatan sa ilang tinda. Ani ang report ni Femari Dumabo. Gamit kining kuha sa monitoring sa CCTV camera sa Tabunok Public Market, gisusi sa tagduma ang mga taho nga gikawat ang mga baligya sud sa merkado publiko. Usa sa mga biktima na maligya og isda. Mato ni Eugene Torres, Market Inspector, 5 ngadto sa 10 ka kilong isda ang nahanaw nga ilang gibutang sa storage area. Nakigalayon na sila sa Talisay City Police. Plano karon sa tagduma sa merkado publiko nga dugangan og 12 ka mga CCTV camera ang kasamtangang 14 ka mga CCTV. Magamit kini alang sa monitoring ug pag-review kung adunay krimen nga mahitabo sud sa merkado. Doon na tayo makita ng mga person of interest unya padayon ang atuang kaning pag-imbestiga sa mga kaso. So may mga bystanders sa gawas, palibot. Asagad gyud kanibang suwito na kaayo ug asag gyud gipamutang na ang ilahang mga baligyaon. Samtang 8 katikasan nga mga timbangan na sakmit sa mga market inspector sa may fish section atol sa ilang kinalit nga inspeksyon. Ang atuang penalty na doon na tayo pinakaubos nga 200 pesos ngadto sa 5,000 depende na pod na og doon ay kaning desisyon ang korte nato og ato nang ipasaka gyud. Awhag ni Torres sa mga konsumidor nga direkta pagsangat og reklamo sa ilang buhatan aron ila dayong mahatagan sa pagtagad. Lain niyang awhag sa mga fish vendor nga kanunay ipakalibrate ang timbangan pagsiguro nga sakto kini. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.